Gihimo ang tree planting activity sa Sitio Buli Kapal, Barangay Masula, Isabela City, kagahapon Nobyembre 27, isip selebrasyon usa sa ika-23 nga founding anniversary sa 101st Brigade nga nakaangkla sa tema nga Reliable Partner in Sustaining the Peace and Fostering Further Development in Basilan, nga gipangunahan ni Brigadier General Alvin Luzon, ang commander sa 101st Brigade. Sobra libo ka seedling sa naral, lawaan ug yakal trees ang gitanom sa mga partisipante gikan sa lain-laing grupo ug opisina sa gobyerno. Gipasabot ni Brigadier General Alvin Luzon ang pagpananom og kahoy usa sa mga prioridad nga advokasya sa brigada aron mapanalipdan ang kinaiyahan ug mapreserbar ang watershed nga mao'y tinubdan sa mainom nga tubig sa Basilan. Itong isang puno na to, pagka lumaki, marami po siyang isusupport. Marami po siyang isusupport na buhay. And he will sustain the coming generations, ang atin pong saling lahi. Mala ni Luzon, ang lugar nga ilang gitamnan og mga similya sa kahoy nahimong sentro sa engkwentro dihang tenyente pa kini. Nanawagan usab si Luzon sa mga sakop sa MNLF, ubos sa Miswari ug Sima faction nga mutabang sa pagpreserba sa mga bag-ong gitanom nga kahoy sa ilang tagsa-tagsa kadapit. Matod ni Edwin Ignacio, Park Maintenance Foreman sa Infro Isabela City, adunay 10,000 ka mga punuan sa kahoy ang natanom sa lugar. Aduna say umaabot nga aktibidad ang mga sundalo nga makabenepisyo ang mga residente. Sherry May Gonzalez, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.